Di ba, Pastor, sa Bible, makasa po nato nga ang tanan nga muslod sa baba, dili hugaw. Okay, lahi na siya na nga pangutana. Magisgot na sa kaog-kaon. Okay, ang Pastor. tanan mo sulod sa baba, dili, Dili siya mahugaw. Kay musulod naman siya. dili, wala gyud na. Kung dili makapahugaw. Nag-refer ka igsoon sa Mateo Kapitulo 15. Ato na siyang masahon igsoon kanang Mateo Kapitulo 15 nga kanang imong gibuot pasabot niya na. Aron matagaan na to og kahayag ang maong nga eksplikasyon. Niya ang imong giignon igsoon. Nag-ingon nini sa bersikulo gitawag nato og sugod ta dinhi sa Kapitulo 15, bersikulo 15. Apan si Pedro miingon kaniya, isaysay namo ang sambingay, og siya miingon kanila, wala ba gihapon usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba, muagi lamang sa sulod sa tiyan, unya igait sa rasagawas? 18. Apan ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing og mao kini ang makapahugaw sa tao. So meaning to say, naghisgot din igsoon nga ang tanan mosulod sa lawas sa tao dili makapahugaw. Apan ang makapahugaw kadtong dili gikan sa sulod mugawas sa baba. Nganong makapahugaw na igsoon tungod kay sa bersikulo 19 biningon. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang una-huna, pagbuno, panapaw, pakighilawas, pangawat, pagsatsigbakak, panultig buling sa dungog, mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Niya ang eksplikasyon igsoon. Ang Mateo Kapitulo 15 gigamit sa mga tao nga nagunaw na sila nga pinaagi nining Kapitulo 15 makaon na ang unod sa baboy. Okay. In the first place, sa bersikulo Kapitulo 15 sa Mateo, wa maghisgot og baboy igsoon. Number 2, wa sad maghisgot og kaon nga mga mahugaw nga mga butang. Okay? Number 3, unsa man gisgutan nini? Ang ilang gisgutan igsoon kay nangaon ang apostoles, diha si Jesus Christ, diha ang mga Hudiyo, gisaway sa mga Hudiyo ang mga apostoles, nganong nangaon sila nga wala manghunaw sa kamot. Remember, ang issue, dili manghunaw sa kamot. Dili issue ang pagkaon sa unod sa baboy, kay in absensya ang baboy sa Kapitulo 15. Bisa guruton ni Mugbasa, ang Kapitulo 15 walay baboy diri. Na atong tanawon, bersikulo 1, sugod. O kang Hesus dihay miduol nga mga parasiyo o mga skriba gikan sa Jerusalem nga nag-ingon, ngano bang lapason man sa imo mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan kay inig pangaon dili sila manghunaw sa kamot. Naa di ay kalagdaan nga gibilin sa ilang katiguangan nga ang kalagdaan igsoon dili gikan sa Biblia, gikan sa ilang katiguangan nga kinahanglan kung mangaon sila, manghunaw sila sa ilang kamot. Kay usa ka dako nga atraso alang sa mga Hudiyo nga di ka manghunaw sa kamot. Karon kay ang mga apostoles na ngaon nga wala manghunaw sa kamot, gikritisize sa mga Hudiyo, skriba o parasiyo, nganong ang imong mga tinun-an na ngaon nga walay po panghunaw sa kamot. Unsay response ni Jesus Christ? Niya ang response ni Jesus Christ igsoon. Ingon sa dinhi igsoon, kanila mitubag siya nga nag-ingon, og ngano ba usab nga inyo manglapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-biling kalagdaan? So meaning to say, tradition versus Word of God. Niingon si Jesus Christ, imong gihukman ang mga tinun-an nga nakasala, kay nangaon nga wala manghunaw sa kamot. Nganong inyo masang lapason ang balaang kasulatan, ang Biblia? Kaya nga naman, ang paghunaw igsuon, kumukaong kakinahanglan manghunaw sa kamot, nga issue sa mga Hudiyo sa salvation, wala na sa balaang kasulatan. So, ni-contradict, so unsay tubag ni Jesus Christ. Versikulo 8, kining mga tawhana, nagapasinugong kanako, pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. 9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang manggikapag doktrina ang kalagdaag hinimog tao.
katong pagkaon nga kinahanglan manghunaw sa kamot kalagdaan na og tao kay gihimong issue sa salvation. Busa niingon si Jesus Christ dinhi sa bersikulo 16 og siya mingon kanila, wala ba gihapon usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan og igait sara? So ang issue dili panghunaw sa kamot, walay baboy diri. Okay? Walay baboy din ni igsoon. Muna ningon si Jesus Christ, versikulo 20, mao kini ang makapahugaw sa tao apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Ang issue, ang paghugas sa kamot, dili issue ang baboy. Boy no, naabtan man ta sa atong break, mubalik ta karon tuntod.